Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, and the hush of mercy breathing. Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Okay mga higala, maayong adlaw na sab kanatong tanan o naon na sab ta sa atong the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry ug kini na sab si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church ug atong paghisgutan karon nga adlaw kining gahom sa pulong sa Ginoo, no? The power of God, the power of the word of God. Kay kaning Biblia mga higala, pulong sa Dios naa kini siya gahom, no? Na kung ato kani siya nga paminawon atong pamalandungan i-aplikar sa atong kinabuhi dako kayo ni siya og kahimuan. Ug man ang hinungdan nga gusto sa Dios nga ato nga i-recognize ato nga pamalandungan ang pulong sa Ginoo ug ato ni siya nga tuhuan tungod kay walay lain nga gamhanan nga libro nga makausab sa atong kinabuhi. Gani atong basahon sa Juan 1:1 ningon ang Biblia, sa sinugdan diha ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios, no? So ang Bible mga higala nagapakita kanato sa atong gibasa niingon diri ang pulong Dios, no? Diri ang sa bersikulo 14 niingon ang Bible ug ang pulong nahimong unod ug mipuyo uban kanamo ug ang among nakita ang iyang himaya. Ang himaya ingon nga iya sa bugtong gipakatawo sa Amahan puno sa grasya ug kamatuoran, no? Ang pulong Dios. So mga higala kun atong makita diri ingon diri nga nahisulat, no? Nahisulat ang pulong sa Dios, no? Ang pulong Dios. So gamhanan ang Biblia mga higala. Nga kun ato ni siyang tuhuan, ato ni siyang paminawon ang Biblia ug ato ni siyang tuhuan og saligan, dako kayo ni siya og kahimuan. Gani pirmirong lugar niyon ang Bible nga pinaagi sa pulong sa Dios kita na tawo pag-usab, no? Nakaangkon ta og kaluwasan. Ningon ang Bible sa Roma 10:14, ang pagtuo naabot gikan sa nadungog, no? Faith cometh by hearing and hearing by the word of God, no? Nadungog pulong sa Dios, no? So mga higala ang katawhan karon nganong ignorante sa Dios tungod kay wala nila basaha ang Biblia. Daghan kayong mga tao karon nga maghisgot na gani og Bible, dili sila maminaw kay makabuang, dili sila maminaw kay lain nga relihiyon, dili sila maminaw tungod kay para nila lisod sabton ang Biblia. Mga higala, dili lisod sabton ang Bible kung imo ni siyang basahon. Imo ni siyang basahon uban sa pagtuo. Imo ni siyang basahon nga naay plano ang Dios sa atong kinabuhi, no? Kay kung imong susihon ang Bible mga higala, ningon diri kita pinaagi sa pulong sa Dios kita na tawo pag-usab, no? Na tawo pag-usab. Kay ngano man natawo ta sa sala, mga iya ta sa yawa. But pinaagi sa pulong sa Dios ningon ang Bible matawo ta pag-usab, no? Pirmirong Pedro kapitulo 1 bersikulo 23 unsa may giingon sa Biblia. Pirmirong Pedro kapitulo 1 bersikulo 23. Ingon ang Bible, ingon nga gipanganak pag-usab dili pinaagi sa madunuton nga binhi
apan pinaagi sa dili madunuton, pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi og nagapabilin sa kahangturan. Na kung nimo ning tuhuan ang Bible mga higala, ingon diha na you'll be born again, mataw ka pag-usab, no? Mataw ka diha sa Ginoo, no? Kay natawo ta diri sa unod, madunot ta, natawo tang makasasala, padulong tas impyerno, natawo ta nga mga dili matarong atubangan sa mata sa Dios. Sa Roma 3:10 ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan usa, no? Apan kon ato ni siya nga tuhuan ng Biblia, ato ni siyang dawaton ang pulong sa Dios, ingon ang Bible, mataw ta pag-usab, no? Kinsa ang atong dawaton, walay lain si Jesus Christ nga manluluwas, no? Siya ang Dios nga nagpakatao, mipuyo uban kanato, no? Gani ingon ang mga apostoles na sud-ong nila ang pulong, no? Sa Juan kapitulo 1 na nakita nila ang pulong, nahikap nila mismo, no? Nahikap nila mismo ang pulong sa Dios. Sa bersikulo Juan kapitulo 1, bersikulo 1, katong diha nagikan sa sinugdan nga among nadungog, nga among nakita pinaagi sa among mga mata, nga among nasud-ong ug nagunitan sa among mga kamot mahitungod sa pulong sa kinabuhi, no? Si Jesus Christ, Dios siya nga nagpakatao, nadayag siya, kauban siya nato, mo mao ang pulong. Mo na mga higala nga kung imong tuhuan ug dawaton nimo nga si Jesus Kristo mo'y makaluwas kanimo, ningon ang Bible, maluwas ka, no? Makabaton ka pagpakatao pag-usab, no? Ningon ang Bible, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. No? Gawas kon mataw ka pag-usab, pinaagi sa pulong sa Dios, imong dawaton nga kini nga mga pulong gikan ni sa Dios, kini nga pulong makaluwas nimo, no? Mataw ka pag-usab, muna niyon ang Bible nga mahimo kang anak sa Dios, no? Mo bitaw nga ningon sa bersikulo 10, Juan kapitulo 1:10, ingon ang Bible, siya dinhi sa kalibutan ug ang kalibutan nahimo pinaagi kaniya ug ang kalibutan wala nakaila kaniya. Siya miadto sa mga iyaha ug ang mga iyaha wala midawat kaniya, apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya, ngadto kanila mihatag siya og kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios, bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyahang ngalan. So, you will be born again, mataw ka pag-usab. Dingon ang Bible na kung mutuo ka sa pulong sa kinabuhi ni Ginoong Hesus Kristo, ningon ang Bible, mahimo kang anak sa Dios, no? Mahimo kang anak sa Dios, mahimo kang iyaha sa Ginoo. No? Mao na ang gahom sa pulong sa Dios mga higala, no? Ningon ang Bible na mataw kapag usab, no? Pinaagi sa pulong sa Ginoo. O so dili ni ordinaryo nga Biblia, yun la Biblia ra man na, no? Naani siya gahom, no? Gahom nga ang imong kalag maluwas, gahom nga ang imong kinabuhi mausab, gahom nga ang imong padulngan langit na, no? Munang miingon ang buhat 16:31, tumuo ka ni Ginoong Hesus Kristo, ikaw maluwas ug ang imong panimalay, no? Ikaw maluwas ug ang imong panimalay. Mataw ka pag-usab, no? You'll be born again, dili relihiyon ang mausab nimo, ang imong relasyon sa Ginoo. No man ang mga higala nga tuhui ang pulong sa Dios, no? Saligi kini nga mao ra kani dalan nimo padulong sa langit, no? Ayaw pagpabilin nga ignorante ka sa pulong sa Ginoo, ayaw pabilin nga wala kay nahibaluan. Basaha ang pulong sa Dios, pangita og Bible, basaha ang Bible. Kay pinagi niini nga mao nga mga pulong mga higala, ikaw masayod sa kamatuoran, niyon ang Bible, og ikaw sa Juan 8:32, ikaw masayod sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohatag nimo og kagawasan, no? Dili na ka maulipon sa relihiyon. Kay daghan kayong mga tao karon
relihiyoso pero dili siguro langit, dili siguro sa ilahang eternidad nga ninguha lang gihapon hangtod karon ng limbasog, hangtod karon nagdahom padung basag langit ug dili. Mga higala, naanay kamatuoran, naanay buhi nga pulong sa Dios nga nagsaad kanatog kinabuhing walay katapusan, nagsaad kanato og kasiguruan sa langit. Among hinungdan nga si Ginoong Hesus namatay dito sa krus para bayran ang atong mga sala. Unsa pa may atong bayran nga gibayran naman? Unsa pa may atong gipaningkamutan nga naa na may dalan sa langit? No, Juan 14:6 si Jesus miingon ngadto kanila, ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay tawo nga makaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. So mga higala, unsa pa may imuhang paningkamutan? Unsa pa may imuhang pagabuhaton? Wala man kay lain nga buhaton kundili dawaton nimo ang pulong sa Dios, dawaton nimo si Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas, aron nga ikaw makabaton niini nga maong kaluwasan. Libre, walay bayad, maangkon nimo sa imong kinabuhi. No? Kay pinaagi sa pulong sa Dios matao ta pag-usab. No? Matao ta pag-usab. Makabaton kag kausaban sa imong kinabuhi, destinasyon nimo padulong na og langit. No? That's how you are born again. Mga born again, ilang pangan ra, relihiyon ray na usab. Pero kinabuhi wala gyud na usab. Ilang destinasyon sa eternidad wala gyud na usab, wa lang gihapoy siguro. Pero mga higala, wala namatay si Ginoong Hesus dito sa krus para wala lay siguro, mahulog lag way kapuslanan, may maningkamot lang gihapon ta, magmintinar lang gihapon tag maayong buhat aron siguro tag langit. Mga higala, nganong magbuhat ta og maayo tungod kay mga iya natas Ginoo. Wala ta nagbuhat og maayo para maiya tas Ginoo. Iya natas Ginoo mo nang nagbuhat tam og maayo. Kanus-a ka nahimong iya sa Ginoo sadyang midawat ka ni Kristo nga imong manluluwas, nahimo kang anak sa Dios, na born again ka. No, ningon pa sa Episo 1, gilalin ka sa gingharian sa Dios. No? So langit no na ka. Padung na sa langit ang imuhang kalag. Human ka mo taliwan aning kalibutan na aduna na kay kasiguruhan. No? Lahi man gyud nang tinuod nga magtotoo kay makaingon man abi ninyo ini kamatay nako, langit nako. Daghan kayo nga moingon sila nga magtotoo man sad mi ni Kristo pero dili siguro langit. No? Ato pa, wa gyud sila misalig ni Ginoong Hesus Kristo nga manluluwas. Wa sila mosalig nga si Kristo Hesus lang ang dalan padulong sa langit. Wa sila mosalig nga si Ginoong Hesus lang ang manluluwas. Mga higala, ingnon ta ka, pinaagi sa pulong sa Dios gipahibalo ta nga naanay kaluwasan, naanay kinabuhing dayon, naanay agiana nato ngadto sa eternidad kauban ang Dios nga mao si Ginoong Hesus Kristo. Muna mga higala, ayaw langay-langaya. Susiha ang pulong sa Dios, basaha ang Bible aron nga mahibaw gyud ka. Ayaw pabilin nga ignorante ka, ayaw pabilin nga wa kay nahibaluan, ayaw pabilin nga mamatay ka nga walay Kristo sa imong kinabuhi. No? Dawata siya karon nga imong manluluwas. Ang kuna siya nga imong manluluwas. Human ani nga mao nga ato nga pagtulun-an na ay pag-ampo, sunda kini. No? Kinasing-kasing iampo kani sa Dios. Kaya ako'y paniguro ng mga higala, maluwas ka, makasiguro ka, kay naay gahom ang pulong sa Dios. No, ayaw lang na. Kay basin baya ugma ulahin na. Namintas karon mahimo pa nimo ang pagtuo sa pulong sa Ginoo, buhata ka na. Kaya ako'y paniguro nimo sumala sa pulong sa Dios, aduna na kay kinabuhing walay katapusan. Ug ikaw mga higala, interesado nga masayod nini nga mga kamatuoran, pahibal-a mi. No? Text na mo, tawag na mo, o padala og mensahe sa amo nga page, ug kami willing mo tabang kanimo mga higala aron ikaw
masayod sa kamatuoran, ikaw mutubo diha sa Dios ug ikaw na usab magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ug kini na usab si Pastor Mark sa Sidon sa sunod na sab nga higayon sa ato nga pagtulun-an the power of the word of God. Ug salamat sa Ginoo nga kini nga broadcast nagapadayon sa pagsangyaw sa maayong balita nga si Ginoong Hesus lamang ang makaluwas ug pinaagi sa pagtuo kaniya makabaton tag kinabuhing walay katapusan. Sa sunod na usab nga higayon, daghang salamat. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala